Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait sa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanul-id ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Kung ang kalibutan ng inahanglag pagdasig, karon ang tukmang higayon. Kung nanay ng inahanglag paglaom, karon ang tukmang panahon. Ang Dios tungod sa iyang kaluoy, mipahimutang ning atong ministry, isip usa sa iyang mga paagi, sa pagpadala sa iyang mensahe sa paglaom ug paghupay, taliwala sa makaluluoy, ug makuyaw nga kahimtang karon sa kalibutan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagabarog isip mao'y bugtong matuod nga mensahe sa kahupayan ug paglaom. Nagadala ka lamang kini sa mga pulong nga ibadangat sa Dios nga rika natong mga kaliwat sa tao, alang sa atong kaluwasan ug sa atong kalinaw. Ang misyon sa Balbido Evangelistic Ministry mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, sa tumang kamatinud-anon ug pagpakabot niini ngadto sa kinalay-ang dapit sigon sa unsay itugot sa Dios. So kung ana kay kabugaton, gipalihog ka sa pag-apil sa inyong mga pag-ampo. Naunta ang Dios mutugot sa pagpadangat sa iyang pulong, ang maayong balita sa kaluwasan, ngadto sa kinalayan o kinapuukang dapit. While in preparation for our study niining adlaw, gikinahanglan ang atong limpyo sa atong tanlag o sa paggamit sa prinsipyo sa pagkumpisal. 1 John 1:9 sa in English kini nagasulti, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga dili pa usa ka Kristohanon, wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, giawhag ka sa paggamit niya ng imong pagtuo ug direkta ka ng maong pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Pagtuo kaniya nga imong manluluwas og Dios, ug ikaw salmot makaapil na usab sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw. Busa magampo ta sa hilom. Magampo ta. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of your word. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of your plan, your purpose, your design for each one of us is based upon the constant
daily, consistent assimilation of your word. We recognize that there is no substitute to your word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of thee. Thank you, Father, for your faithfulness. Thank you for providing for us this portion of your word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Busan yan sa kita nining atong panag-uban sa atong Vic Balbido Evangelistic Ministry, o nagpasalamat kita sa inyong pagkigsalmot no sab niini, o kita niya sa kahimsog sa lawas. Let us hope nga kitang tanan and natas kaskil o kasanag sa atong pangisip, gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, kinitungod lamang sa kaluoy sa Dios, gugma sa Dios, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos niini. We do not deserve it. We don't earn it nor work for it. Tungod kay kini grasya man. Busa karon atong ipadayon ang atong hisgot bahin sa plano sa Dios o sa iyang maayong balita sa kaluwasan. Una sa tanan, kung ang Biblia magahisgot gani og himaya sa Dios, kini may kalabutan sa iyang kinaiya o sa iyang pagkasiya. Ang kausahan sa mga hiyas nga nagaila sa kalainan sa usa ka persona. Ang matang sakop sa balaang Trinidad, the Holy Trinity, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, na nag-iya kini silang sama ug maorang mga kinaiya. Hingpit nga kabubuton, hingpit nga pagkamatarong, hustisya, gugma, kinabuhing dayon, pagkasayod sa tanan, pagkaana sa tanang dapit, pagkalabawng makagagahom, dili na mausab, o kamaturan. Kining maong mga kinaiya, pulos kini bugos, absolutes. Ang kinaiya sa Dios, hingpit kini, ug way pagkompromiso. Ug busa, dili makapapas ang Dios sa atong mga sala, gawas kun matagbaw una ang iyang pagkamatarong ug hustisya. Unsa may minus niini makabsan ra sa iyang himaya. Now, unsa gisulti sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ang sala usa ka pagtampalas, pagpanamastamas ug pagbugal-bugal sa hingpit nga pagkabalaan o pagkakasaligan sa Dios, sa iyang pagkamatarong o hustisya. Sanglit nagkasala man kitang tanan, pulos kita dili gayud madawat sa Dios. Isaiah 64:6, Roma 8:8. Wa gyud siya labot sa sala o sa pagkadili matarong. Ang pagkamatarong sa Dios kinahanglan nga mopahamtang sa silot, mopahamtang og silot sa tao nga makasala. Kung unsa may gikinahanglang ipatuman sa pagkamatarong sa Dios, tumanon kini sa hustisya sa Dios. Kinahanglang hukman ang sala. Ang Dios nung panalangin sa kaluwasan og Kristohanong pagkinabuhi, dili makabukbo pinaagi sa tubiriya nga grasya ngadto sa tao hangtod matagbaw una ang pagkamatarong o hustisya sa Dios. Unsaon man ni pagluwas sa Dios nga Amahan ang mga makasasala nga dili makompromiso ang iyang himaya o ang iyang kinaiya. Unsaon man pagkatagbaw sa iyang pagkamatarong o hustisya.
Sa kaniadtong wa pa ang tanan, in eternity past, mihimo ang Dios og usa ka harianong desisyon sa pagtagad sa taong makasasala pinaagi sa grasya, ang hingpit nga pagpadayag sa iyang Dios nung gugma o pagkakasaligan. Ang Dios nga Amahan misangkap og usa ka plano nga diin makapanag-iyag dayon nga relasyon ng tao ngadto kaniya sa way pagkompromiso sa iyang kinaiya. Gipakita sa Dios ang iyang gugma ngadto sa kaliwatan sa tao sa dihang ang Dios nga anak si Ginoong Jesucristo nahimo nga puli kanato o gihukman didto sa krus tungod sa mga kasalanan sa kalibutan. Masinugtanon siyang mipuli sa atong dapit o sa pagbayad sa silot sa atong mga sala. Walay sala sa iyang pagkatao. Ang anak mitagbaw sa ipatuman sa pagkamatarong o hustisya sa Dios nga Amahan. Tungod kay natagbaw man ang pagkamatarong o hustisya sa Dios sa buhat dito sa krus sa iyang anak, ang Dios hingpit nga makiangayon sa pagpasaylo kanato. Sa dihang natagbaw ang kinaiya sa Dios, mahimo nang ipadahili nga ri kanato ang mga panalangin sa kaluwasan o sa Kristohanong kinabuhi pinaagi sa tubiriya nga grasya, the tube, pipeline. Now, ang buhat ni Kristo nga nakahatag og katagbawan sa pagkakasaligan sa Amahan, gitawag ta kini og pagpasig-uli, ang bahin nga nagatagad paingon ngadto sa Dios. Gihatag siya si Jesucristo sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining pagihagipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailubon wa niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Roma 3:25. Ang pagpasig-uli Grigo kining pulong hilasterion nga gihuban usab og dapit sa pagpasaylo sa sala. Diha sa Hebreano 9:5 nga likahulugan og pandong. Okay? Dapit sa pagtabon. Ang dapit sa pagpasaylo sa sala, mercy seat, mao ang pandong ibabaw sa sudlanan sa kasabutan didto sa labing balaang dapit sa tabernakulo sa Israel. Ang sudlanan nga usa ka kahon ginama kini og kahoy nga akasya nga giputos og bulawan. Nagahulagway kini sa pagkadili kasagaran nga persona ni Ginoong Jesucristo. Ang kahoy nagahisgot sa iyang pagkatao. Ang bulawan sa iyang pagkadiyos. Kining maong sudlanan may suod nga mga kasulatan sa balaod ni Moises, sungkod ni Aaron nga gitubuag mga dahon, ang banga nga bulawan nga gitabunan sa mana, kining tanan nagasimbolo sa nagkalain-laing aspeto sa kasalanan sa Israel sa iyang pagsalikway sa grasyang pagsangkap sa Dios alang sa nasod. Ang dapit sa pagpasaylo sa sala, mercy seat, nga giputos og puro bulawan, maoy nagatabon sa mga ilhanan sa sala. Nagatubangay sa usag-usa sa isig kakilid sa dapit sa pagpasaylo sa sala, mao ang duha ka mga binuhat o kirubin. Ang usa nagarepresentar sa pagkamatarong ug ang usa hustisya. Sa ilang pagdungaw sa dapit sa pagpasaylo sa sala, ang mga kirubin walay makita nga pagkamakasasala sa tao nga girepresentahan sa mga sud sa maong sudlanan gawas lamang sa dugo sa hinalan nga mananap nga nagatabon sa sala
nga giwisik ibabaw sa banga nga bulawan. Makausa sa usa ka tuig sa adlaw sa paghinlo sa sala, Yom Kippur, ang labawng saserdote mohimong paghalad una sa usa ka baka ug unya usa ka kanding. Musuod kini siya nga mag-inusara didto sa labing balaang dapit, dala ang dugo sa baka aron sa paghimong paghalad sa tuyo sa pagpapas sa iyang kaugalingong mga sala, pinaagi sa pagwisik sa dugo didto sa ibabaw sa dapit sa pagpasaylo sa sala, mercy seat. Unya mobalik kini siya, dala niya ang dugo sa gihalad nga kanding aron sa paghimo o pagpapas sa mga sala sa katawhan. Levitico 16:14-17. Ang pagkamatarong o hustisya sa Dios mudungaw ngadto sa maong dugo nga nagatabon sa dapit sa pagpasaylo sa sala o natagbaw kini gumikan sa maong seremonya. Kining naasoy tulumanon, nagahulagway kini og nagarepresentar sa natih nga karniro sa Dios, Juan 1:29. Kinsa gihala dito sa krus, ang dapit mismo diin natagbaw ang pagkamatarong ug hustisya sa Dios. Ingon nga ang paghalad sa mananap mao man usab o nagalarawan sa umaabot pa nga paghalad ni Kristo. Mao man usab ang pulong dugo, Roma 3:25, nagahisgot sa paglarawan sa espirituhanon niyang kamatayon. Ang buhat niya sa pagpapas sa sala. Niyantong higayon, ngang hingpit nga Diyos og tao mibayad sa silot sa mga sala sa katawhan dito sa krus, ang pagkamatarong o hustisya sa Diyos nga Amahan natagbaw. Si Kristo gipasundayag sa publiko dito sa krus, ingon nga atong dapit sa kapasayloan sa sala. Ang iyang pagpuli nga kamatayong espiritual mao'y permanente nga nagabayad o mitabon sa atong mga sala sumala sa gihulagway sa dugo nga giwisik dito sa dapit sa kapasayloan sa sala, dito sa labing balaang dapit. Hebreano 9:12, 14, 10:4. Natagbaw ang Dios sa gibuhat ni Kristo dito sa krus o may hinungdan nga ang sala dili nababag bahin sa iyang relasyon ngadto sa katawhan. Kung ang buhat ni Kristo dito sa krus mao ray gikinahanglan alang sa katagbawan sa Amahan, kinsa may makaako og pagdugang niana pinagi sa ilang kaugalingong mga buhat. Ang buhat sa kaluwasan nahingpit na, Juan 19:30, Hebreano 9:12. Natagbaw na sa dayon ang Dios tungod sa sakripisyo nga gihimo ni Kristo. Now, ang katapusang suliran nga anaa sa balabag tali sa tawag sa Dios mao ang atong pagkahimutang kang Adan, our position in Adam. Ang unang binuhat nga tao mao ang nangu nga representante sa kaliwatan sa tao. Sa aton ang nakita, ang tanan nga kaliwatan ni Adan mahimong makabarog o makalumpag uban kaniya ug diha kaniya. Pinagi sa iyang tinuyo nga pagsupil, ang sala ug kamatayong espiritual midangat ngadto sa tibuok nga kaliwatan sa tao. Ang tanang mga tao nangamatay tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. 1 Corinto 15:22. Agig sangputanan niya na kita nahimulag sa kinabuhi nga gihatag sa Dios. Epeso 4:18. Nga tao diha kang Adan, ang mga kakulangon sa atong hambubo nga kinabuhi nagahatag kinig usa ka babag
sa bisan unsang relasyon ngadto sa dayon nga Dios. Ang atong pagkahimutang kang Adan nanginahanglag paghukom ingon man kamatayon. Aron kita magakinabuhi uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Gikinahanglan ta ang pagpanag-iya sa iyang hingpit nga pagamatarong ingon man sa iyang kinabuhi nga wa nay katapusan. Ang usara ka bag-ong pagahimutang diha kang Kristo mao'y sa iyang makagarantiya sa pagmatarong ingon man kinabuhing dayon. Aron sa pagmatuod ni ining kahimtanga, gikinahanglan ta ang pagsud sa usa ka relasyon ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kang Hesukristo. Kining maong bag-o nga relasyon magasugod pinaagig pagtuo kaniya. Banhawon ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. 1 Corinto 15:22b. Okay, si Hesukristo kinsa gitawag nga katapusang Adan diyan sa 1 Corinto 15:45. Mao ang nag-una sa usa ka bag-ong espirituhanong kaliwatan, mga magtutuo nga nadugtong na kang Kristo. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, espirituhanong kaliwat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. 2 Corinto 5:17. Ang daan nga mga butang wala magpasabot og mga karaang batasan. Ang nasoyng bag-ong magtutuo na nag-iya pag kinaiyang makasasa ug nunot niya na mao ang iyang karaang mga batasan. Ang magtutuo wala mahimong bag-ong binuhat gumikan sa unsay iyang nahimo o wa ba mahimo, kundi gumikan sa unsay gihimo sa Dios alang kaniya. Siya'y gayon nga siya naluwas. Ang mga daang butang nga miagi na mao kadtong mga utang nga nagbutang kaniya luyo sa babag. Ang mga bag-ong butang mao kadtong mga talagsaong kaayuhan nga naangkon sa magtutuo tungod sa iyang pagkahimutang diha ni Kristo. Niyan ang higayon nga mutuo kita ni Ginoong Hesukristo. Ang Espiritu Santo mumutang kanato sa paghiusa kang Kristo pinagi sa bautismo sa Espiritu. 1 Corinto 12:13. Sugod niya ng higayon na ug hangtod na sa hangtod nahiusa na kita kaniya. We are united forever kang Ginoong Hesukristo. Ang atong pisikal nga pagkahimugso, ang atong kahimtang diha kang Adan, dili na gayud suliran. Uban sa atong pagkatao pag-usab, ang kinabuhi ni Kristo maato ng kinabuhi. Ang Kristyanismo usa ka relasyon ngadto sa Dios, dili usa ka relihiyon o pundok. Ang atong bag-o nga pagkahimutang nagagarantiya kanato relasyon nga dayon diha kang Hesukristo. Nagaambit kita sa iyang kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:11-12. Sa iyang pagkamatarong, 2 Corintios 5:21. Sa iyang pagkapinili, Episo 1:3-4. Sa iyang pagkaanak, Galacia 3:26. Sa iyang pagkamanununod, Roma 8:16-17. Sa iyang pagkapari, saserdote, Hebrehanon 10:10-14. ug sa iyang pagkaharianon, 2 Timoteo 2:11-12. Matud pa diha sa 1 Juan 5:11-12. Ang pagpamatuod mao kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Na sa gihulagway bahin niini,
Ang lingin nga atua sa itaas, the top circle, nagalarawan kini sa atong bag-o nga kahimtang, ang atong paghiusa kang Ginoong Jesucristo. Kining maong dayon nga paghiusa o relasyon nasandig lamang diha sa pagkasaligan o sa buhat sa Dios, dili sa atong mga binuhatan. Ang atong paghiusa diha kang Kristo nagatangtang sa atong kahimtang diha kang Adan. Nagahatag kanatong kinabuhing walay katapusan nga iyaha sa Dios. Ug busa nagabungkag kini sa katapusang tisa diha sa babag. Numdum ka katong tisa sa babag. Ang atong dayon nga kahimtang diha ni Kristo di na gayud mawagtang bisan kanusa, dili na. Ang lingin diha sa ubos, okay, dito sa bottom circle, nagahulagway kadto sa pagpakigambitay sa magtotoo diha sa Dios dinhis panahon ubo sa pagdumala sa pagpuno sa Espiritu Santo. Sa higayon nga makasala ang magtotoo, mawa diha kaniya ang temporal nga pagkigambitay. Kay temporal god ang pagpuno sa Espiritu Santo, temporal. Ug nga gawas siya gikan sa lingin diha sa ubos kun siya mobuhat og sala. Pinagi sa iyang paghingalan o pagkumpisal sa tago sa iyang mga sala ngadto sa Dios nga Amahan. 1 Juan 1:9, ang magtotoo mupauntol, will rebound balik ngadto sa lingin diha sa ubos. Bottom circle. Bisag unsa pang matang sa sala nga iyang mahimo, ang magtotoo di na gyud mawad-an sa iyang pagkabutang diha kang Kristo. Kay eternal na tong iyang pagkadungtong kang Ginoong Jesucristo. Uban sa pagkabungkag sa katapusang tisa sa babag, wa na gayoy babag ang makapahimulag sa tao gikan sa Dios. Wala na. Ang mga suliran bahin sa sala, ang silot sa sala, ang pagkatao nga pisikal, ang pagkamatarong sa tao siyang kaugalingon, ang kinaiya sa Dios, ug ang kahimtang sa tao diha kang Adan, kini silang tanan nasulbad na tungod sa buhat ni Kristo didto sa krus. Ang pagkatangtang sa babag gitawag kini og pagpasiguli, reconciliation. Okay? Diha sa Episo 2:12-16, taas-taas man ako basahon. Hinumdumi nga kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikan sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalibutan na nga walay paglaom ug walay Dios. Apan karon naiusa na kamo kang Kristo Jesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kamatayong espiritual kining gisgutan dinhi. Kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait, ay rini kalinaw. Okay? Gihimo niya ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril o babag sa panagbingkil nga nag-uwang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo. Lakip ang mga kasuguan o mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawan ug sa ingon makab-ot ang pakigdait ay rini kalinaw. Pinagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa apokatalaso gipasig-uli. Gipasig-uli kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasig-uli ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay.
mao kana ang Episo 2:12 ngadto 16. Now, adunay pipila ka mga pulong sa Griego nga nagapahayag sa doktrina sa pagpasiguli. Kining gitawag sa Griego nga apokatalaso. Ang pulong katalaso, atong kuhaon na lang porsyon na katalaso, nagkahulugan kini og pagpasiguli. Ang pag-usab sa usa ka tawo gikan sa kahimtang sa panagbingkil o panagbatok ngadto sa kahimtang sa panagdait. Ang pinadako nga porma nining mao nga berbo nga apokatalaso kini nagkahulugan usab og pagpanag-uli. Pinaagi sa pagbalhin gikan sa original nga kahimtang sa pagkalaglag nga kamatayong espiritual ngadto na sa dalaygong kahimtang nga kaluwasang dayon. Ang Dios mao kanunay ang hilisgutan nining duruha ka berbo. Siya ang tinubdan sa pagpasiguli ug ang tao maoy nagadawat sa pagpasiguli. Ingon nga ang paghatag og katagbawan, propitiation sa English, didto sa krus bahin man patumong sa Dios. Maingon man usab ang pagpasiguli didto sa krus patumong ngadto sa tao. Ang pagpasiguli nagalangkob o nagalukop sa tanan nga gibuhat ni Kristo dito sa krus aron sa pagtangtang sa babag alang sa tanang katawhan. Wala na gayoy mahimo ang tao aron sa pagtangtang sa babag, tali kaniya og sa Dios. Nabuhat na ang tanan ni Hesukristo. Ang Dios nahatagan ng katagbawan, ang tao napasiguli na. Ang ikatulo nga pulong mao ang irene. E-I-R-E-N-E. Irene nga gihubad og panagdait. Ang kalinaw sa kalibutan tali sa mga kanasuran niini. Isaiah 2:4, dili mao ang misyon ni Jesucristo atol sa iyang unang pag-anhi. Dinhi nining bersikulo, ang kalinaw nagapadayag og tataw sa mga sangputanan sa makaluwas nga buhat ni Kristo didto sa krus. Ang pagtangtang sa babag. Mianhi siya aron sa pagtanyag og kalinaw tali sa Dios ug sa mga katawhan sa iyang mga kaaway. Roma 5:10. Ang Dios pinagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. 2 Corintios 5:19a. Wala kini magpasabot nga ang tibuok kalibutan gipasaylo, kundi nga ang tanan unta maluwas. Dili na isyu ang sala, kundi si Kristo. Kaniadto nagabarog ang babag, karon si Kristo na ang nagabarog, ang bugtong tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao. 1 Timoteo 2:5. Okay, sa higayon nga mutuo ka ni Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas, hatagan kag bag-o nga katuyuan sa kinabuhi. Lakip na sa usa ka mensahe, usa ka ministeryo, o usa ka titulo, o kini mao ang pagka-imbahador alang kang Hesukristo. Bisag unsa pay imong pangita, mga kalihukan, abilidad, edukasyon, o mga circumstances kinabuhi, ingon ikaw pagkalambigit pag-ayo sa tibuok dayon nga Kristohanong pag-alagad sama ni bisan kinsang pastor magtutudlo, ebanghelista o misyonero. Samtang ang pastor magtutudlo o ebanghelista mga pinalain manggasa sa pagkukabildo, ang matang magtotoo usa ka imbahador alang kang Kristo. 2 Corintios 5:18, gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya. Pinagi kang Kristo ug yatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Ang imong tahas
o buluhaton, katungdanan, ingon nga embahador alang ni Kristo, mao ang pagsangyaw sa mahimayaong mensahe sa pagpasinguli. Gisulbad na ni Kristo ang suliran sa sala. 1 Korinto 15:3-4, ug mihimog pakigdait tali sa tao ug sa Dios. 2 Korinto 5:20, busa niya kami gipadala ni Kristo, ug sama ra nga ang Dios gayud ang nangaliupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Now, sa pa si Kristo mamatay, ang labawong saserdote, high priest, siya ra ang makasud sa balaan sa mga balaan, paingon ngadto sa presensya sa Dios. Karon nga si Kristo misakripisyo siyang kaugalingon sa tuyo nga iyang tangtangon ang babag, bukas na karon ang agianan aron nga kadtong mutuo mahimo makasud na didto sa presensya sa Dios. Juan 14:6, si Jesus miingon kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Karon nga gibungkag ng babag, ang imo rang walay pagtuo ang makapahimulag kanimo gikan sa Dios. Kung mutuo ka kang Kristo, nan imong gilatas ang linya nga nakapahimulag. Kundi ka mutuo, ang imo rang kaugalingong kamubuton ang nagapahimulag kanimo gikan sa gasa sa Dios sa kaluwasan. Sanglit wa naman din sa kalibutan si Jesus aron pagtanyag siyang pagdapit kanimo personalmente, siya nagasulti nga ri kanato pinaagi sa iyang sinulat nga pulong. Mga buhat 16:31a, ug sila mingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Unsa may mahitabo kung mutuo ka sa higayon nga mulatas ka sa babag? Ikaw ipagkatao pag-usab, ipagmatarong ug ipagdugtong ngadto kang Kristo. Maangkon mo hangtod sa hangtod ang dayon nga kaluwasan, eternal salvation. Okay. So, maimo ka na. Wala na gayoy maka pahimulag kanimo gikan sa gugma sa Dios nga naimo pinaagi kang Kristo Jesus. Ana kanay dayon nga relasyon uban sa Dios. Roma 8:38-39, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel, o ang mga langitnong pamunuan, o mga gahom, o mga butang karon ug sa umabot nga kapanahonan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Dili lamang nga ikaw anak kang Kristo, kundi ang Dios nga amahan, ang Dios nga anak, ug ang Dios nga Espiritu Santo nagapuyo na diha sa sulod nimo. Ug dugang pagyud niya na ang Dios nga Espiritu Santo nagabutang kanimo sa pakigambitay sa Dios nga amahan. Ug mao kanay gahom sa Dios nga gihatag diha kanimo sa tuyo nga makakinabuhi ka sa imong kaugalingong espirituanong pagkinabuhi. Ang pakigambitay mapalungtad pinaagi sa paghingalan sa imong mga sala ngadto sa Dios nga amahan. 1 Juan 1:9. Pinaagi sa ministeryo sa Dios nga Espiritu Santo, ang Biblia, ang dili masayop nga pulong sa Dios, magapadayag diha kanimo sa tanang gikinahanglan mo aron makakinabuhi o makinabuhi mo ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life. Sa diha ang pagtulunan
diya sa pulong sa Dios mamahimo ng pasiunang butang sa imong kinabuhi ug magaanam sa pag-usab sa imong panghunahuna, ang imong katakos sa pagkinabuhi gugma ug kalipay muugman. Uban sa pagbungkag ni Hesukristo sa babag, makaangkon ka ng way kinutuban nga mga kahigayunan sa imong Kristiyanong kinabuhi. Ang paglatas sa babag mao'y sinugdanan lamang. Ang imong hagit mao ang pagkat-on ug sa pagtuman sa dadangatan nga pinalaing gidibuho sa Dios alang ragayon kanimo. Sa imong pagsugod sa pagkahamtong espirituhanon, mapadayag na unya ang imong dadangatan. Personal sense of destiny. Ang dili katuhuan nga relasyon mo diha sa Dios, ang matuod nga mga panalangin sa labawng grasya, Santiago 4:6, ug usa ka kinabuhi nga may kahulugan, may katuyuan, ug may kalig-unan nagapaabot kanimo. Now, niya ipakapin nga niining atong pagtuon dinhi ang doktrina sa pag-isip. Unsa man ang kahulugan sa doktrina sa pag-isip? Ang kahulugan, ang pag-isip nagkahulugan og pag-ila, pagpaangkon, pagpahinungod, o pagpasangil ngadto sa iyang kwenta. Samtang dito si Kristo sa krus, gipag-isip sa Dios nga mahan ang tanang sala sa kaliwatan sa katawhan ngadto kaniya. 2 Korinto 5:21. Sanglit ang tanang sala sa kaliwatan sa katawhan giisip man ngadto kang Kristo dito sa krus. Gawas no na ang Dios sa pag-isip siyang hingpit nga pagamatarong ngadto sa magtotoo sa higayon sa iyang pagtuo kang Kristo. Roma 3:22. Si Abraham mao ang panig-ingnan sa pag-isip sa Dios nung pagamatarong ngadto sa tanang magtotoo. Henesis 15:6, Roma 4:3. Siya mituo o may pagtuo sa Dios. Giapil sa pag-ihap sa Dios, giila o giisip kini ngadto kaniya ingon nga pagkamatarong. Ang atong gisgutan mo si Abraham. Ang pagkamatarong sa Dios ipag-isip lamang pinasikan sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Roma 3:22. Daghang mga hintil atol sa panahon sa daang pagisaan ang nakakabot sa pagkamatarong sa Dios pinagi sa pagtuo nila kang Kristo. Samtang daghang mga Hudiyo nga nagpaningkamot sa pag-angkon ug pagpamatarong pinagi silang pagsunod sa balaod ni Moises ug kini sila wa gayud makakabot sa pagkamatarong sa Dios. Roma 9:30-33. Ang pag-isip mao'y basihanan sa pagmatarong o paghatag o katagbawan. Roma 4:22, Roma 5:1. Ang pag-isip sa hingpit nga pagkamatarong nagapahimutang sa puruhan o kahigayunan sa pagdawat ug mga dagkong panalangin madinhi ba sa panahon o madinto ba sa eternidad. Okay, adto ta sa doktrina sa pagmatarong. Ang pagmatarong nagkahulugan og kapanghimatuoran. Ang pagmatarong usa ka legal o balaodnong buhat. Din ang Dios moisip sa magtutuo nga matarong tungod sa iyang pag-isip ngadto sa maong magtutuo sa iyang hingpit na nga pagkamatarong. Ang pagmatarong o kapanghimatuoran may tabo sa higayon sa pagtuo ngadto kang Kristo. Roma 3:26-28. Ang pagmatarong gipasikan sa Doctrinal nga prinsipyo sa grasya. Roma 3:24, Tito 3:7. Ang pagmatarong dili mahimong mahitabo sa balaod ni Moises. Roma 3:20 o 28, Galacia 2:16. Now, ang paagi sa pagmatarong. Letra A,
Sa gayon sa pagtuo ngadto kang Kristo, ang Dios moisip siyang pagmatarong ngadto sa magtotoo. Litra B, isipon sa Dios nga namatarong ng magtotoo, sanglit na nag-iya naman siya sa pagkamatarong sa Dios. Litra C, ang pag-isip o pagmatarong mahitabo sa dungan sa higayon sa pagtuo. Aging pangatarungan, ang pag-isip mo ay muuna sa pagmatarong. Okay. Ang buhat sa pagkamatarong natuman ni Kristo dito sa cross. Roma 3:24-25. Ang pagmatarong o pag-isip mao ang nakasulbad sa suliran sa tawhanong pagkamatarong. Okay, antoy kita sa doktrina sa pagkabutang diha kang Kristo. Okay? Sa higayon sa pagtuo diha kang Kristo, ang Espiritu Santo mubutang sa magtutuo sa pagkadugtong kang Kristo pinagi sa pagbautismo sa Espiritu Santo. Ang pagkadugtong ngadto kang Kristo permanente nga anaa sa matang magtutuo bisag unsa pa ilang espirituhanong kahimtang. 1 Korinto 1:2 ug 30. Ang pagkadugtong sa magtutuo ngadto kang Kristo palingkawas kaniya gikan sa Dios ng paghukom dito sa eternidad. Roma 8:1. Ang pagkabutang sa magtutuo diha kang Kristo mao'y nagakalifikar kaniya sa pagkinabuhi uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang magtutuo nagaambit uban kang Kristo sa musunod. Nagaambit siya sa kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:11-12. Nag-aambit siya sa pag-isip sa pagkamatarong sa Diyos, 2 Corintios 5:21. Nag-ambit siya sa pagkapinili, Episo 1:4. Dadangatan, Episo 1:5. Pagkaanak, Juan 1:12. 1 Juan 3:1-2. Pagkamanununod, Roma 8:16-17. Binalaan, 1 Corinto 1:2-30. Gingharian, 2 Pedro 1:11. Pagka-saserdote, Hebreano 10:10-14. Sa dihang nadugtong kang Kristo ang usa ka tawo, mahimo na siyang usa ka bag-ong binuhat. 2 Corinto 5:17, Episo 2:10. Ang pagkadugtong diha kang Kristo nagagarantiya sa magtutuo sa kasiguruhan nga dayon, eternal security. Roma 8:38-39. Na mga ilhanan sa atong kahimtang diha kang Kristo. Mailhan lamang pinagi sa pulong sa Dios. Madawat sa higayon sa kaluwasan. Dayo na nga matang ug dili na kini mausab sa Dios, mga anghel o kaliwatan sa tao. Dili kini kasinatiang emosyonal o makapaukyam sa pagbati. Wa kini lamot sa tawhanong merito, kaarang o tawhanong maayo. Dili kini usbano, dili kini makiusbayon o makiusbanon, dili kini mag-usab-usab, ug dili na kini mapabintaha sa panahon o dinto sa eternidad. Dili na. Ang atong kahimtang diha kang Kristo nagatangtang sa suliran sa atong kahimtang diha kang Adan. Okay. Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon o nagadapit gyapon kita kanimo nga ikaw magapadayon sa pagsunod sa atong ministeryo. O I hope nga ikaw magpadayon sa pagkamainiton nga ikaw punan o daghang mga doktrina, mga pagtulunan nga gikan kini sa huna-huna ni Kristo. With our heads bowed and our eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration.
It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? What is Christianity? Christianity is Christ. It's a relationship with God through Christ. There's only one way to have that relationship. The scripture says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Mga binuhatan, ang tanang mga binuhatan nga imong mabuhat, wa kinilabot, have nothing to do with your relationship with God. Ngano? Tungod kay ikaw, usa ka makasasala. You are not perfect as God is perfect, because His perfect righteousness has to reject unrighteousness, and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that's where Christ comes in. That's how important He is, because He is the only one who can present you faultless before God. How does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason, to die. To die for you. To die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. He died for them. That's God's grace. His absolute grace. And what does that mean for Him to die for all of us? That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, all the sins of mankind to Him. He took all of your sins upon Himself, and when He did that, He paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin, as we know, is spiritual death. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the scripture says God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God the Holy Spirit challenge us to execute the unique spiritual life, just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we ask in Jesus' name. Amen.